Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon ka natong tanan, ang Dios ang himaya ni ining kahaponon, siya ang ato nga pagadaygon, pagahimayaon tungod sa iyang dako nga gugma kaayo sa ato nga makinabuhi. Og niining hapon ato na usab paminawon kining ato nga tulumanon, ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga magadala kanato sa kamatuoran pinaagi sa iyang pulong diha sa Biblia lamang, og ang ato nga pagahisgutan ang mga bahin sa mga pagtulunan nga iyang ginahatag dinhi sa iyang pulong. Ug ato nga paminawon karon, ato nga pagatun-an karon, ug ato nga paghisgutan karon kining usa ka bahin sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga maoy usa sa foundation, usa sa cornerstone, kung mabutang nato usa ka pundasyon nga maoy patukuranan, basihanan ilabi na sa ato nga pagtuong Kristohanon. Nga kung wala kita ni ini, wala kita pagtuo pagsalig ni ini, walay bili ang ato nga pag-ila kaniya isip atong personal nga mangluluwas o Ginoo. Walay bili ang ato nga pagsunod sa uban pa nga mga katudloanan sa ato nga simbahan, kundili kini tanan mawala kung wala kita ni ini nga kamatuoran ug kana bahin sa iyang pagkabanhaw. Usa ka pagkabanhaw nga siya mismo nabuhi o siya anaa karon sa kiliran sa iyang amahan, sa ato nga langitnon nga amahan, siya na banhaw nga diha sa iyang lawas, dili lamang sa panghuna-huna sa tao, kundi diha gayud sa iyang lawasnon nga pagkabanhaw. Og aduna pay daghan nga atong matun-an dinhi karon. Ug ato nga pagatan-awon kini, pagahisgutan nato kini, kay daghan na karon nga mga katudloanan nga nagasukwahi o nagababag og wala magatuo ni ining pagkabanhaw sa ato nga Ginoong Hesukristo. O kana atong makita kung magtan-aw ka sa YouTube o unsa pa uban nga mga sources diha sa media, daghan na mga bakak o mga gipang pakita nga mga video o mga katudloanan nga dili iya sa pulong sa Ginoo, mga panghuna-huna sa tao, mga nakita sa tao, mga obserbasyon sa tao. O tungod ni ini daghan ang mga hunahuna kasing-kasing sa mga Kristohanon nga nawala diha sa kamatuoran. Balik ta diha sa pulong sa Ginoo. Balik ta diha sa Biblia. Balik ta diha sa ato nga basihanan sa ato nga pagtuo, mao ang pulong sa Dios. O niini nga hapon ato nga pasalamatan ang ato nga amahan tungod sa iyang gihatag kanato nga kagahigoyonan ni ining atong paghimo
sa atong tulumanon ni ini nga istasyon DXMU-FM dinhi sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Magpasalamat sa ato nga mga opisyalis, labi na sa ato nga presidente o sa ato sab nga mga officials dinhi sa university, bisan pa sa ato nga DXMU station manager. Kita magapasalamat sa ilang paghatag kanatog kahigayunan. Salamat sa ato nga presidente, si Presidente Ibalye, nga mao'y nagahatag kanato ni ini nga kahigayunan nga kita makasibya o usa kini kadako nga pribilehiyo kanato bisan pa sa university. Diin kini though secular nga usa ka organisasyon o usa ka agency diha sa panggobyernohan, ato nga makit-an nga gigamit gihapon sa Ginoo sa mga pamaagi nga iya kini nga mahimong instrumento dili lamang para sa kauswagan sa physical, material nga mga butang dinhi nga kalibutan, kundi labaw na gayud sa espirituhanon nga bahin. O usa kini kadako nga panalangin, I believe usa kini kadako nga panalangin sa ato nga university, o panalangin usab sa daghan nga naminaw karon, panalangin usab kanako nga nahimong kabahin ni ini nga buluhaton. O magpadayon kita sa ato nga tulumanon karon, og ang ato nga topiko sa akong gikaingon kaganina mao kining pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Og ngano man nga ato kining tukion pag-usab. Na dili pa man karon panahon ng Easter, pero hapit na. Sa March 31 mao ang Resurrection Sunday, ug mao kanang panahon nga kita maghinumdom sa iyang pagkabanhaw. O bisan layo pa kana, pipila pa ka simana gikan karon, atong tan-awon kining importanteng bahin sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Kay kun wala kini, daghan yung mga butang nga dili nato mahimo o dili nato masunod o walay kinabuhi ang ato nga mga Kristohanon nga pagpangalagad tungod kay wala kini kadasig diha sa kamatuoran sa pulong niya. Now atong basahon ang teksto nato karon gikan dinhi sa Unang Korinto 15, atong pagbasahon gikan sa 1 ngadto sa 24. Og ang pulong sa Dios nagaingon, dugang pa mga igsoon, ako magpahayag nganha kaninyo sa maayong balita nga akong giwali nganha kaninyo, nga inyo usab nga gidawat og dinhi ni ini kamo nagbarog. Pinaagi ni ini kamo usab nangaluwas kun inyong gibutang diha sa panumduman unsang akong giwali nganha kaninyo. Gawas kon kamo mituo nga kawang. Kay ako mitugyan nganha kaninyo una sa tanan sa ako usab nga nadawat, giunsa nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa mga kasulatan. O nga siya gilubong o nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa mga kasulatan. O nga siya nakit-an ni Cephas unya sa 12, human ni ana siya nakit-an sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsoon sa samang higayon, sa kang kinsa ang mas daghan nga bahin nagpabilin hangtod ni ining panahona apan ang pipila na tulog na. Human ni ana siya nakit-an ni Jacobo unya sa tanang mga apostoles, o kinaulahian sa tanan siya nakit-an ko usab nga sama sa usa ka nga nahimugso sa dili tukma nga panahon. Kaya ako mao ang pinakaubos sa mga apostoles, mao nga ako dili angay sa nga pagatawgon nga apostol, tungod kay ako miluto sa iglesia sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako mao ako. Og ang iyang grasya nga gihatag nga kanako wala mahimo nga kawang. Apan ako naghago sa labaw pa kamadagayaon kay kanilang tanan, apan dili ako, apan ang grasya sa Dios nga miuban kanako. Busa ako man kini o sila sa ingon kami nagwali og mao nga kamo mituo. Karon kon si Kristo giwali nga siya nabanhaw gikan sa mga patay, nganong nag-ingon ang pipila diha kaninyo nga walay pagkabanhaw sa mga patay. Apan kun walay pagkabanhaw sa mga patay nan si Kristo wala nabanhaw. Og kun si Kristo wala nabanhaw nan ang among pagwali kawang og ang inyong pagtuo sa kawang. Oo, kami nakaplagan nga bakakon nga mga saksi sa Dios tungod kay kami nagpamatuod may tungod sa Dios nga siya mibanhaw ni Kristo kinsa wala niya banhawa kun mauman ang mga patay dili mabanhaw. Kay kun ang mga patay dili mabanhaw nan si Kristo wala nabanhaw. O kun si Kristo wala nabanhaw ang iyang pagtuo kawang.
Kamo ana pagyapon sa inyong mga sala. Nan sila usab nga natulog diha ni Kristo nangalaglag. Kun dinhi ining kinabuhi lamang kita adunay paglaom diha ni Kristo, kita sa tanang tao ang pinaka malkaluluoy. Apan karon si Kristo nabanhaw nagikan sa mga patay ug nahimo nga una sa mga bunga kanila nga nangatulog. Kay sukad nga pinaagi sa tao miabot ang kamatayon, pinaagi sa tao miabot usab ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay maingon nga diha ni Adam ang tanan namatay, bisan sa samang paagi diha ni Kristo ang tanan mabuhi. Apan ang matag tao sa iyang kaugalingon nga hanay. Si Kristo ang una sa mga bunga, humaniana sila nga iya ni Kristo sa iyang pag-abot. Unya nagaabot ang katapusan sa diha nga siya makatugyan na sa gingharian ngadto sa Dios bisan ang Amahan, sa diha nga siya makabuntog na sa tanan nga pamunuan ug tanan nga otoridad ug tanan nga gahom. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan mo nga langitnon o Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat kami sa imo gayud nga kaayo sa amo nga kinabuhi. Ikaw nagahatag sa dako nimo nga gugma kanamo pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Og siya mao ang namatay alang sa among mga kasalanan. Siyang nagbayad niini. O salamat o Dios nga wala lang siya magasakripisyo sa iyang kaugalingon sa pagtuman sa tanang mga sugo nimo, kundili gihalad usab niyang iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo. O sa iyang kamatayon siya gilubong, apan nakahibalo kami pinaagi sa imong pulong nga siya nabanhaw pag-usab. O sa iyang pagkabanhaw siya Ginoo balik diha sa imo nga kiliran og nagaandam sa lugar nga amo nga pagapuy-an hangtod sa kahangturan. O nagapasalamat kami nga siya mo balik dinhi. Salamat o Dios ni ini nga paglaom o nagampo kami nga sa amo nga paghisgot karon sa iya nga pagabanhaw, anaa gayud ang kamatuoran mo sulod sa amo nga alimpatakan o kasing-kasing nga kami anaa ni ana nga kasiguruhan. Siya buhi o siya nabanhaw gikan sa mga patay. O kami man usab nga mga katawhan, nga mga matay man, kami usab pagabanhawon niya. O kami man gani anaa pa sa pagbalik niya, kami usab pagatagaan niya sa lawas nga immortal o lawas nga dili na unya makabaton og pagsilot tungod kay kami iya na nga gilimpyuhan, gihugasan o gitagaan ni ining glorified body nga magalungtad hangtod sa kahangturan. Ubanay kami o Dios kay wala kami mahimo kung wala ikaw sa amo nga taliwala. Abrihi ang mga singkasing ug unahuna sa mga naminaw karon. Nagampo kami sa imong balang espiritu sa paglihok kanila sa mga naminaw aron ikaw o Dios mao mismo ang makipag-istorya kanila o ikaw mahimaya sa ilang kinabuhi. Amo kini nga giampo gisalig diha kanimo uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among manluluwas ang amo nga Ginoo. Amen. O karon ato nga paminawon una kining usa ka alawiton sa dili pa ta mo padayon. Ato nga tagaan o panahon kining usa ka alawiton nga magahatag kanato o paghinumdom sa unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo kanato dito sa Cross Kalbaryo. Ang titulo ni ani nga hymn, "'Tis the Christ." 'Tis the Christ. Stricken, smitten, and afflicted, see him lying on the tree. 'Tis the Christ by men rejected. Yes, my soul, 'tis he, 'tis he. 'Tis the long expected prophet, David's son, yet David's Lord. By his son God now has spoken, 'tis the true and faithful word.
the rock of our salvation, is the name of which we boast. Lamb of God, for sinners wounded, sacrificed to cancel guilt. None shall ever be confounded who on him their hope hath built. Ang pulong sa Dios. Ang ato nga paghisgot karon bahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo ginadudahan sa daghan nga mga katawhan. Bisan gani sa mga uban nga naga-claim nga sila mga Kristohanon, mga scholars sa Biblia, mga katawhan nga naa naga-profess sa ilang kaugalingon nga mga nagtuo kang Kristo, mga magtutudlo diha sa Bible school, seminaries, sila mismo ang nagaduda o kini nga pagduda nila inubanan sa daghan nga mga pagtuo nga kini nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo wala gayoy prueba o walay kamatuoran nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Una nga pagduda kini nga gisgutanan nga ginahuna-huna sa uban nga si Ginoong Jesucristo wala gyud mamatay. Usa kini ka pagpatuo sa mga Gnostics kaniadto, mga kunuay mga naay kahibalo o sa mga scholars karon mga moderno nga mga scholars nga walay pagtuo diha sa Dios. Nga si Ginoong Jesucristo dili mao mismo ang misaka dito sa cross o siya namatay o gilubong og nabanhaw kundi kato usa lang ka tawo nga Kristo ang Dios nga Kristo o Dios nga Kristo wala gyud mamatay og siya nagalakaw, mibiya, gani ang uban nagatuo ni ining usa ka tumo nga istorya, fiction nga gihimo ni Dan Brown sa The Da Vinci Code nga si Jesus Christ wala gyud malansang dito sa cross, milakaw lang siya unya nagauban kang Mary Magdalene og nagakinabuhi nga they live happily ever after. Usa ka na kapanghimakak, usa ka blasphemy, usa ka paghimo og mga claim nga wala gipagtuog, walay basihanan. Mga bakak nga mga claim tungod kay walay pagtuo kini nga mga tao. Walay pagtahod, walay pag-ila sa Dios. Lain pa nga mga pagpasumangil mao kining si Ginoong Jesucristo wala mamatay. Ngano man tungod kay nalipong lang siya, murag kuyapan lang siya tungod adtong iyang kasakit sa paglansang dito sa cross og maong sa diha nga siya gilubong o gibutang dito sa langob na ulian siya gikan sa iyang pagkalipong o pagka nga nakuyapan siya og maong nga mibangon siya pero wa gyud siya mabuhi gikan sa mga patay kay wa man siya mamatay. Mausab kini ang mga pagtuo sa mga tawo nga wala gyud makabasa og Biblia, wala makadungog sa unsay kamatuoran og nagahimo lang og mga istorya sibo sa ilang kaugalingon nga panghuna-huna. Unsa lang ang ganahan nila mao kanang ilang ginatan-aw mo ilang nga gihuna-huna. Dili kana ang kamatuoran. Usa ka pagpanghimakak sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Lain pa nga mga paghimo sa pagduda o pagpanghimakak sa pagkabanaw ni Ginoong Jesucristo nga yes namatay siya, unya siya gilubong apan ang mga pagtuo ni ini nga mga moderno nga mga scholars usab nga nagapaila ni ini o nagahanyag ni ini nga mga bakak mao nga si Ginoong Jesucristo wala mabuhi nga manabanhaw nga siya adunay lawas. Wa gyud siya mabanhaw kundi sa panghuna-huna lamang sa mga katawhan, sa espiritu lamang o di ba sa kasing-kasing sa mga tao nga siya buhi. Wala gyud sila makita sa iyang physical nga body, wa gyud siya mabanhaw nga usa ka lawas kundi sa kasing-kasing o panghuna-huna lamang sa mga magtutuo nga siya nabuhi og siya na sa ilang singkasing o sa ilang panghuna-huna sa naghatag kanila og comfort or ka dasig og paggiya o wala yun siya mobangon gikan sa mga patay, panghuna-huna lamang o pagbati lamang sa mga magtotoo. Mao kini ang mga bakak nga mga pagtulunan nga atong madunggan karon, daghan pa.
O kini nga mga bakak nga mga pagduda o mga pagpasumangil o mga paghatag, pagdeklarar sa unsa ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, usa ka blasphemia, usa ka paghimo og mga dautan nga mga paghatag sa kang Kristo sa ato nga Ginoo nga siya wala mabanhaw o wala mobangon gikan sa mga patay. Atong tan-awon ang Biblia. Mao ato nang patagaan o kamatuoran. Ato nang nanibawan nga ang pulong sa Dios iya sa Ginoo. Wala kini gisulat lang sa tao, gikan kini sa Ginoo, gipreserbar gani kini hangtod karon. Anaa sa atong mga kamot ang translation gikan sa original nga mga sinulat nila nga gikopya gikan pa sa pipila ka mga katuigan nga gipreserbar gisaad sa Ginoo nga walay bisan tuldok o bisan kudlit nga mawala gikan niini. So ato kining pagbabasahon kay aron atong matun-an o atong mahibaw-an. Dili na kinahanglan ganin atong i-explain klaro kaayo atong sugdon dinhi sa libro o sa Ebanghelyo ni Mateo, Mateo 28. Kay aron ato kining pagbabasahon og sa atong pagbasa nini nang hinaot akong kamo ma-convict kay kini pulong sa Dios. Dili kini akong pulong. Kay kung ako makidebate sa inyo, magamit ko sa ako ang kaugalingong rason o akong kaugalingon nga mga proof, prueba, dili ko ninyo tuuhan. Kinsa man ko ikumpara ni anang mga scholars diha sa Biblia. Pero kung ato nga tan-awon karon ang iya nga pulong, kinsa man sila ikumpara sa pulong sa Dios. O mao kanang atong tan-awon dinhi. Mateo 28 o gikan sa 1 ngadto sa 15. Ingon ang pulong sa Ginoo nagaingon. Sa pagkahuman sa adlaw nga igpapahulay, samtang kinimisugod na sa pagkakaadlawon ngadto sa unang adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena o ang lain nga Maria aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Og tan-awa dihay usa ka dakong linog kay ang anghel sa Ginoo mikanaog gikan sa langit og miabot og mipaligid pabalik sa bato gikan sa pultahan og milingkod diha niini. Ang iyang panagway nahisama sa kilat og ang iyang sapot puti sama sa esno. Og tungod sa kahadlok kaniya, ang mga bantay mikurog og nahimong sama sa patay nga mga tao. Og ang anghel mitubag og miingon ngadto sa mga babae, ayaw kamo kahadlok kay ako nasayod nga kamo nangita ni Jesus nga gilansang sa cross. Siya wala dinhi kay siya nabanhaw mula sumala sa iyang giingon. Dali tan-awa ang dapit diin ang Ginoo nahimutang. Og adto pagdali og suginli ang iyang mga tinun-an nga siya nabanhaw na gikan sa mga patay. Og tan-awa siya nagaadto una kaninyo didto sa Galilea, didto kamo makakita kaniya, tan-awa ako nagsulti kaniya. Og sila mibiya pagdali gikan sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay og midagan aron pagdala ngadto sa iyang mga tinun-an sa balita. Og samtang sila miadto aron sa pagsulti sa iyang mga tinun-an, tan-awa si Jesus mitagbo kanila nga nagaingon, paglipay. Og sila miduol og mihawid sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Unya miingon si Jesus ngadto kanila, ayaw kahadlok, lakaw, sultihi nga akong mga igsoon nga sila moadto sa Galilea og didto sila makakita kanako. Karon sa diha nga sila nagaadto, tan-awa pipila sa mga bantay miadto sa syudad o gipakita ngadto sa pangulong mga pari ang tanang mga butang nga nahitabo. O sa diha nga sila natigom uban sa mga katigulangan og nagkasinabot sila mihatag og dakong kwarta ngadto sa mga sundalo nga nagaigon, isulti ninyo ang iyang mga sa iyang mga tinun-an mianha isulti ninyo ang iyang mga tinun-an mianha sa kagabion og mikawat kaniya samtang kami natulog. O kon kini moabot ngadto sa mga dalunggan sa gobernador, kami ang mudani kaniya og manalipod kaninyo. Busa sila mikuha sa kwarta og mibuhat ingon nga sila gitudluan og kini nga panultihon mao ang kasagaran nga nabalita diha sa mga Hudeo hangtod niini nga adlaw. Mao kana gikan sa Mateo. Atong tan-awon dinhi sa sulat ni Marcos. Marcos 16. O atong basahon gikan sa bersikulo 1. Og sa diha nga ang igpapahulay milabay na si Maria Magdalena o si Maria ang inahan ni Jacobo o si Salome, nakapalit sa mahumot nga mga lamas aron sila moadto og modihog kaniya. Og sa sayo kaayo sa buntag sa unang adlaw sa semana sila nangadto sa lubnganan sa pagsilang sa adlaw.
ug sila miingon sa ilang mga kaugalingon, kinsa ang mupaligid kanato sa bato gikan sa pultahan sa lubnganan? Og sa diha nga sila mitan-aw, sila nakakita nga ang bato naligid na kay kini dako kaayo. Og sa nagasulod ngadto sa lubnganan, sila nakakita sa usa ka batanong lalaki nga nagalingkod sa tuo nga bahin, nagsulubog taas nga puting biste, og sila nangahadlok. Og siya nagaingon ngadto kanila, ayaw kahadlok kamo nangita ni Jesus nga taga Nazaret nga gilansang sa cross, siya nabanhaw na, siya wala dinhi. Tan-awa ang dapit diin sila mipahimutang kaniya. Apan adto sa inyong padulngan, sultihi ang iyang mga tinun-an og si Pedro nga siya nagauna kaninyo didto sa Galilea. Didto kamo makakita kaniya, sumala sa iyang giingon nganha kaninyo. Og sila nang gawas sa madali, og mipalayo gikan sa lubnganan, kay sila nagkurog og natingala, nimisulti sila sa bisan unsa nga butang ngadto ni bisan kinsa nga tao, kay sila nangahadlok. Karon sa diha si Jesus nabanaw na sayo sa unang adlaw sa semana, siya mipakita pag unang ngadto ni Maria Magdalena, gikan kang kinsa siya nagapagawas og 7 kayawa. Og siya miadto og misugilon kanila nga nakig-uban kaniya samtang sila nagsubo og naghilak, og sila sa diha nga sila nakadungog nga siya nabuhi og nakit-an siya wala mituo. Human niadto siya mipakita sa lahi nga panagway ngadto sa duha kanila samtang sila naglakaw og miadto ngadto sa balangay. Og sila miadto og misugilon niini ngadto sa nabilin, wala sila mituo kanila. Pagkahuman siya mipakita ngadto sa napulog usa samtang sila naglingkod sa pagpangaon, og mibadlong kanila tungod sa ilang pagkadili matinuon og pagkagahi sa kasing-kasing, tungod kay sila wala mituo kanila nga nakakita kaniya human siya nabanhaw. Marcos 16:1 ngadto sa 14. Ato pang dugangan kining sa Lucas, no? Lucas 24. Taas-taas kini, pero ato lang basahon ang bahin diha sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Lucas 24, karon sa unang adlaw sa semana, sayo kaayo sa buntag, sila miadto ngadto sa lubnganan nga nagadala sa mga lamas nga ilang giandam og dihay pipila nga uban kanila. Og sila nakakita sa bato nga giligid na gikan sa lubnganan, og sila misulod og wala nakakita sa lawas ni Ginoong Hesus. O kini nahitabo samtang sila naglibog pag-ayo may tungod niini, tan-awa duha ka tawo ang mitindog sa ilang duol, nagsulob og nagdanag nga mga biste, og samtang sila nangalisang og giduko ang ilang naong patubang sa yuta, sila miingon ngadto kanila, nganong nangita kamo sa buhi diha sa mga patay. Siya wala dinhi, apan nabanhaw na, hinumdumi unsang iyang gisulti nga na kaninyo sa diha nga siya didto pa sa Galilea, nga nagaingon ang anak sa tao kinahanglan nga igatugyan ngadto sa mga kamot sa makasasala nga mga tao og ilansang sa cross, og sa ikatulo nga adlaw mabuhi pag-usab. Og sila nahinumdum sa iyang mga pulong og namalik gikan sa lubnganan og misulti sa tanan ni ining mga butanga ngadto sa napulo og usa og sa tanan nga nahabilin. Mao kini ang diha sa Lucas. Sa dili pa kita mo padayon atong basahon unya ang Juan o ang uban pang mga proof din sa pulong sa Dios nga nagapakita nga siya gayud nabanhaw gikan sa mga patay. Ato mga paminawon ang sunod nga alawiton kining magahatag kanatong kalipay sa pagpaabot kaniya bisan sa iyang pagbalik dinhi og mao kini ang paghinumdom sa iyang pagkabanhaw. Welcome, happy morning. Welcome, happy morning, age to age shall sing. How today is vanquished, and is won today. Lo, the dead is living, God forevermore. Him the true Creator, His works adore. Welcome, happy morning, age to age shall
ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon. Ato na nga basahon sa dili pa ta musulod sa sunod nga punto. Atong basahon kining naa dinhi sa Juan 20. Importante usab ni kay tulo na to ka ebanghelyo ang atong gibasa, di ba? Ang Mateo, ang Marcos o ang Lucas. Atong tanawon nga si Juan usab misulti bahin ini. Sa ato pa kompleto gayod nga sa ebanghelyo nagpakita dinhi sa pagkabanaw ni Ginoong Hesukristo. Kung usa lang siguro moingon mo nga dili apan kung sa Biblia gisulti bisan pa usa lang ang naghatag niini mauna ka na ang kamatuoran kay kini gikan sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao kini nga naa gisulat dinhi. O kung pulong sa Dios kana bisan pa usa lang ka magwawali o usa lang ka sa nagasulat nga apostoles ang naa diha kamatuoran na kana dili na nato pwede panghimakak. Pero ato makita dinhi nga ang upat ka mga ebanghelista mga tiga sulat sa ebanghelyo si Mateo, Marcos, Lucas ug si Juan nagasulti bahin niini. Kapitulo 20, atong pagbasahon gikan sa 1. Sayo sa unang adlaw sa semana nagaabot si Maria Magdalena sa diha nga kiningit-ngit pa ngadto sa lubnganan ug nakakita sa bato nga nakuha na gikan sa lubnganan. Unya siya nagadagan og nagaadto ni Simon Pedro og sa lain nga tinun-an kinsa ginhigugma ni Jesus og nagaingon ngadto kanila, ilang gikuha ang Ginoo gikan sa lubnganan ug kita wala nagmahibalo diin nila gipahilo na siya. Busa si Pedro miadto og kadto lain nga tinun-an ug miabot sa lubnganan. Mao nga silang duha nagkuyog pagdagan ug ang lain nga tinun-an milupig ni Pedro sa dinaganay ug una nga miabot ngadto sa lubnganan ug siya nga nagaduko og nagatan-aw sa sulod nakakita sa lino nga mga panapton nga nagapabilin apan siya wala misulod. Unya nagabot si Simon Pedro nga nagasunod kaniya ug misulod ngadto sa lubnganan ug nakakita sa lino nga panapton nga nagapabilin ug ang panapton nga giputos sa iyang ulo nga wala nagapabilin uban sa lino nga mga panapton apan gipilo nga linain diha sa usa ka dapit. Unya misulod usab kadtong lain nga tinun-an nga unang miabot sa lubnganan ug siya nakakita ug mituo. Kay bisa ni ining higayuna sila wala pa makahibalo sa kasulatan nga siya kinahanglan nga mabanhaw gikan sa mga patay. Unya ang mga tinun-an na mauli ngadto sa ilang kaugalingon nga panimalay, apan si Maria nagtindog sa gawa sa lubnganan nga nagahilak og samtang siya mihilak, siya miduko og mitan-aw sa sulod sa lubnganan og nakakita sa duha ka anghel nga nagbisti og puti nga nagalingkod ang usa sa uluhan ug ang usa sa tiilan din ang lawas ni Jesus gihigda. Og sila nag-ingon ngadto kaniya, babae, ngano nga naghilak ikaw? Siya nagaingon ngadto kanila, tungod kay ila nga gikuha ang akong Ginoo, ako wala mahibalo diin sila gipahimutang siya. Og sa diha nga siya misulti sa ingon, siya mitalikod og nakakita ni Jesus nga nagtindog og wala na kailang nga kadto si Jesus. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, babae, ngano nga nagahilak ikaw? Kinsa ang gipangita nimo? Siya nga nagadahom nga siya mao ang hardinero nagaingon ngadto kaniya, Sir, kung ikaw nagkuha kaniya gikan dinhi sulti ako hain ikaw mipahilo na kaniya ug ako mokuha kaniya. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, Maria. Siya miliso sa iyang kaugalingon ug nagaingon ngadto kaniya, Rabboni, nga ang gipasabot magtutudlo. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ayaw pagikap kanako kay ako wala pa nakasaka ngadto sa akong amahan. Apan adto sa akong mga igsoon ug isulti ngadto kanila ug ako mosaka ngadto sa akong amahan ug sa inyong amahan ug ngadto sa akong Dios ug sa inyong Dios. Klaro kayo nga gisulat diha, no? So ang pulong sa Ginoo diha sa ebanghelyo dili na to mapanghimakak. Klaro kaayo nga gisulti gisulat nila si Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga patay. Unsa pa may atong pangitaan og sayop niini? Unsa pa man nato ni pagtuis? Kung nagabasa lang kita og Biblia, gawas kung wala mo magtuo sa Biblia, mao nang dakong problema. Kaya kung wala ka mo magtuo sa Biblia, wala ka mo magtuo sa Dios sa Biblia, wala ka may kaluwasan. O ang impyerno nagahulat kaninyo o ang eternal ang walay katapusan nga linaw sa kalayo nga musunog kaninyo o hatag kaninyo sa pait sa kasakit sa tanan nga mga pag-antos nga para kamo i-torment sa mga gi-torture nga mga tao tungod kay wala ka mamutuo sa dako nga gasa nga gihatag sa Ginoo diha kaninyo. Kamo dili gyud mutuo ni ining pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Panklaro kaayo.
Basa ang inyong mga Biblia. Kung wala mo'y Biblia, pangutana mo diha sa inyong mga kasilinganan kinsa na Biblia, basahan ninyo katong akong giingon kaganina. Katapusang bahin sa Mateo 28. Sa katapusang bahin sa Marcos 16. Sa katapusang bahin sa Lucas 24. Sa dili pa matapos ang Juan diha sa Juan 20. Kung mao ka na ang inyong makita, mabasa, dili pwede nato nga ipanghimakak. Ang sunod na punto dinhi, wala lang kini gisugid diha sa pulong sa Dios, kundi sila nga mga apostoles nga nakahibalo nga siya tinuod na banaw tungod kay sila nakakita og ilang nga naistorya sa Ginoong Hesukristo, ilang nadunggan siya, sila misangyaw niini. Ato tan-awon dinhi giunsab, bisan si Pedro lang, no? Si Pedro lang nga mao ang pinaka chief sa mga apostles. Siya ang pinaka number 1 magipili sa Ginoong Hesukristo sa pagka-apostoles. Atong tan-awon kung giunsa niya sa una, sa wala pa siya makakita kang Ginoong Hesukristo nga nabanhaw, usa siya katalawan nga tao. Gani atong nahibaw-an nga siya deny ni limod kang Ginoong Hesukristo sa dihang si Ginoong Hesukristo gi-examine, gi-try dito, gi-undergo siya og trial kang Pilato, kang Herod og ban pa. Og sa diha nga siya gipangutana si Pedro, ipangutana kung ikaw nakaila ba niini nga tao, ikaw kauban niya, ikaw isa ka estudyante niya, isa ka disipulo ni ini nga Hesukristo. Ingon siya, dili, wa ko kaila niya nga tao. Apan sa dihang nakita niya ang buhi nga Kristo, ang buhi nga Dios nga nabanhaw gikan sa mga patay, siya mismo nagasangyaw niini. Atong tan-awon diha sa mga buhat sa mga apostoles, diha nato makit-an unsa ka maisugon si Pedro nga nagasangyaw, nagasulti, nagawali bahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Mga buhat 2:31, pulong sa Ginoo nagaingon, siya mingon dinhi sa 30 akong pagbasahon, busa ingon nga usa ka propeta ug nahibalo nga ang Dios nakapanaad pinaagi sa usa ka panumpa ngadto kaniya nga gikan sa bunga sa iyang hawak sumala sa unod, siya mo patindog ni Kristo aron molingkod sa iyang trono. Siya nga nakakita niini kaniadto misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo, nga ang iyang kalag wala gibiyaan sa impyerno, ni ang iyang unod nakakita og pagkadunot. Wala nga miadto sa Ginoong Hesukristo sa impyerno, kundi wala siya gani, no, wala siya maka-eksperyensya ni anang pagkadunot o ang pag-antos ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Enough na kadto, mao kadto ang angayan nga magbayad sa atong mga kasalanan. Dili na kinahanglan mo adto sa impyerno na kadto para kaniya tungod kay grabe ang iyang pag-antos didto. O kadto giantos niya isip tao apan siya usab Dios nga mihatag sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. 3:11, mga buhat 3:11, ang pulong sa Ginoo nagaingon, og sa diha nga si Pedro nakakita niini, siya mitubag ngadto sa katawhan, kamo mga tao sa Israel, nganong natingala kamo niini o nganong nagtutok kamo nga rikanamo, nga daw pinaagi sa among kaugalingong gahom o pagkabalaan kami napalakaw ni ining tawhana. Ang Dios ni Abraham og ni Isaac og ni Jacob, ang Dios sa atong mga amahan, mihimaya sa iyang anak nga si Jesus, kinsa gitugyan ninyo o gilimod siya diha sa presensya ni Pilato, sa diha nga siya nakahukom sa pagpabuhi kaniya. Apan inyong gilimod ang balaan o ang matarong o gitinguhang sa kamamumuno o nga gihatag nga na kaninyo, o gipatay ang prinsipe sa kinabuhi, kinsa gibangon sa Dios gikan sa mga patay, nga sa diin kami saksi. Siya gibangon gikan sa mga patay. 4:10, ang pulong sa Ginoo mingon, hibalui kini, mao ni ang pulong ni Pedro ha. Hibalui kini ninyo tanan og sa tibuok katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesus Kristo sa Nazaret, kinsa inyong gipalansang sa cross,
kinsa gibangon sa Dios gikan sa mga patay, bisan pa pinaagi kaniya nga tao nagtindog dinhi sa inyong atubangan nga maayo. O, mao ka ng pagwali ni Pedro. Dili na to. Si Pedro mismo, nakita ni Ginoong Jesucristo, wa siya magpanuko sa pagwali bahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Ato tan-awon sa 5:30. Mga buhat 5:30, ang pulong sa Dios nagaingon, ang Dios sa atong amahan. Akong basahon gikan sa 29. Unya si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag umiingon, kami kinahanglan nga mutuman sa Dios kaysa mga tao. Ang Dios sa atong mga amahan mibanhaw ni Jesus kinsa inyong gipatay o gibitay sa usa ka kahoy. Diha klaro kayo sa 10:40, mga buhat 10:40, sa diyang miadto siya didto kang Cornelius. 10:40, ang pulong sa Dios nagaingon. Ato kini pagbasahon, gikan kita nan sa pulong sa Dios, mao nga dili ka nato pwede ipanghimakak. 10:40, umingon ang pulong sa Dios gikan dinhi sa 39, ug kami mga saksi sa tanang mga butang nga iyang gihimo diha sa yuta sa mga Hudeo og diha sa Jerusalem kinsa ilang gipatay o gibitay sa kahoy, kaniya ang Dios mibanhaw sa ikatulo ka adlaw og mipakita kaniya sa dayag. Unsaon pa man nato na pagsukwahi, unsaon pa nato na paglimod, unsaon pa man nato pagpanghimakak. Klaro gibalik-balik ni Pedro ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. So kung mao ka na ang naadiha sa pulong sa Ginoo, dili nato na pagabalibaran atong pagatuhuan ug ato sunod nga pagatan-awon ngano man gyud nga ato ning pagatuhuan kay mismo si Pablo, dili lang si Pedro, si Pablo lalis o mihatag sa iyang panalipod, pag-defend ni ining doktrina sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Pero sa dili pa kana nato paminawon, ato na nga paminawon o ato nga pagtagaan o higayon kining usa ka hymn dinhi, usa ka alawiton nga gitaytulan Christ is risen. Usa kini ka kamatuoran diha sa pulong sa Dios o ato kini nga paminawon. Christ is risen. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Gratefully our hearts adore him as his light once more appears. Bowing down in joy before him, rising up from grief and tears. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Christ is risen, all the sadness of his perfect life is o'er. Through the open gates of gladness, he returns to life once more. Death and hell before him bending, he doth rise the victor now. Angels on his steps attending, glory round his wounded brow. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Christ is risen, henceforth
ang pulong sa Dios. O karon moadto kita sa atong gibasa kaganina diha sa unang Korinto 15. Kay dinhi ang ikatulong punto nato nga si Pablo may defend niini. Gideklarar kini diha sa mga apostoles, labi na kang Pedro diha sa mga buhat sa mga apostoles, o ato pod nga nahibaw-an nga kini ginasulat diha sa pulong sa Dios sa mga nagasulat sa ebanghelyo, kang Mateo, kang Marcos, kang Lucas ug kang Juan, og sa mga buhat sa apostoles si Pedro nagawali niini. Karon si Pablo panalipon nini, nagaprotektar nini, naga-defend niini tungod kay gihimo kini nga bakak sa uban nga mga katawhan bisan pa sa mga magtutuo og labaw na karon nga wala motuo diha sa pulong sa Dios. Ug atong mabasa dinhi ngano man nga ginahanglan natong tuuhan ang pulong sa Ginoo nga siya nabanhaw. Ngano man nga naagi na sa atong kasing-kasing, isip mga magtutuo o ikaw higala kung wala pa ikaw makakaplag kang Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas o Ginoo, kinahanglan ikaw mo salig kaniya, mo tuo kaniya, dili lamang nga siya mao ang imo nga mangluluwas o Ginoo, ikaw usab naghinulsol sa imong mga kasalanan. Apan sa imong pagtuo kaniya nga siya mao ang imong mangluluwas o Ginoo, naa sa imong kasing-kasing nga siya buhi. Siya namatay dito sa cross, apan human sa ikatulong kaadlaw sa iya nga paglubong. Siya nabuhi, nabanhaw, o sa iya nga pagkabanhaw, siya karon saka dito sa langit, nagauban samahan, siya nagapreparar og mga lugar sa atong mga kitang mga niluwas niya, mao kanang iyang saa dito sa Juan 14, o mao kana nga siya mo balik dinhi. Now na dinhi klaro kaayo ang hatag ni Pablo sa iyang argumento. O kini nga una dinhi sa unang Korinto 15, iya una nga gihatag kini gitawag natog gospel. Good news, maayo nga balita. O ang maayo nga balita dili lang kini naglangkob nga si Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan og nagahimo og maayo, siya namatay dito sa cross o giula niya ang iyang kaugalingong dugo og siya namatay dito og nagbayad sa atong mga kasalanan sibo sa unsay gideklarar diha sa pulong sa Dios. Apan ato nga paminawon o ato usab nga pagatuhuan nga human siya namatay, siya gilubong o siya nabanhaw, siya misaka dito sa Amahan. Siya buhi o sa iya nga pagkabuhi dili lamang sa panghunahuna o sa kasing-kasing sa mga tao, kundi nabuhi siya tungod diha sa iya nga pagkabanhaw, gitagaan siya sa Ginoo, kinabuhi na siya ay glorified body, usa ka mahimayaon nga lawas nga dili na masakitan, lawas nga dili mamatay, lawas nga dili dili na maka-experience mga kakapoy, usa ka lawas nga mausab ka na ang ato nga pagdawaton. Mao kana ang importante diha. Kay kung wala kita magatuo nga siya nabuhi, nabanhaw gikan sa mga patay, walay pagkabanhaw sa mga patay, o mao kana kita di ay anaa pa sa kasalanan. Mao na giingon ni Pablo, atong paminawon dinhi. Dinhi sa 11, sugod sa 11. Busa ako man kini o sila sa ingon kami nagwali og mao kamo mituo. Karon kon si Kristo giwali nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Amo kana ang argumento ni Pablo dinhi, o dili lang si Pablo kundi si Pedro atong nadunggan kaganina nga siya nagwali usab sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay. Ingon siya, nganong nag-ingon ang pipila diha kaninyo nga walay pagkabanhaw sa mga patay? Huh? Kung kami nagwali nga si Kristo nabanhaw, nganong ang uban sa inyo moingon nga walay pagkabanhaw sa mga patay? Apan kung walay pagkabanhaw, yun siya, kung walay pagkabanhaw sa mga patay, nan si Kristo wala na banhaw. Gipanghimakak ninyo ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo kung kamo wala mo tuo sa ganay pagkabanhaw gikan sa mga patay. O mao kanay gituhan sa uban nga mga grupo, no, mo subo nga moingon sila nga ang tanang mga tao, labi na kanang mga ang ato ang kinabuhi kutobran ning kalibutan na wala na ilain pa. Apan dinhi klaro kaayo ni Pablo dinhi, ingon siya, og kung si Kristo wala na banhaw, kung walay pagkabanhaw gikan sa mga patay niya, wala pun mabanhaw sa Ginoong Hesukristo, nan ang among pagwali kawang wala di pulos. Nganong maghisgot pa man ta, nganong magsibya pa man ta kung wala ka na.
nganong atong pagahisgutan dinhi kung dili ka na tinuod. Ug ang inyong pagtuo sa kawang, ang mga Kristohanon, walay pulos ang inyong pagtuo, inyong pagsimba sa Dios kung wala di ay pagkabanhaw gikan sa mga patay. Umingon siya dinhi, klaro kaayo dinhi sa 15. Oo, kami nakaplagan nga bakakon sa mga saksi sa Dios tungod kay kami nagpamatuod mahitungod sa Dios nga siya mibanhaw ni Kristo kinsa wala niya banhawa. Kung mauman nga ang mga patay dili mabanhaw. Kung kami nagwali, wa di pulos among pagwali. Kay nagwali mi nga gibanhaw si Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay, unya moingon ang mga katawan nga wala din nabanhaw gikan siya sa mga patay. Karon mo ikaingon kita nga wala di ay pagkabanhaw gikan sa mga patay. Mga bakakon kami. Kay kon ang mga patay dili mabanhaw nan si Kristo wala nabanhaw. 17. Ug kung si Kristo wala nabanhaw, ang inyong pagtuo kawang kamo anaa paghihapon sa inyong mga sala. Mao na ang dako diha nga problema. Kay kung wala day kita pagtuo nga siya nabanhaw gikan sa mga patay, bodily sa iyang lawas nun nga pagkabanhaw, diin siya gitagag mahimayang lawas. Kung wala kita mutuo nga siya mabanhaw, wala pudi ay pagkabanhaw nato sa atong mga lawas nga mamatay o ang atong ang kinabuhi anaa pa sa kasalanan kay wala man dawata sa Dios Amahan ang iya nga sakripisyo kay wala siya banhaw gikan sa mga patay, kitang tanan anaa pa sa kasalanan, kitang tanan ilabay dito sa impyerno o kitang tanan itambog dito sa linaw nga kalayo. Walay bisan usa nga makaadto dito sa gingharian sa langit. Nan sila usab nga tulog diha ni Kristo nangalaglag, wa di sila pulos, wala sila paglaom. Kun ni dinhin ining kinabuhi lamang kita dunay paglaom diha ni Kristo, kita sa tanang tao ang pinakamakaluluoy. Mao kana nga kung ang ato nga paglaom ni Kristo dinhira ni ining panahon na dinhi sa kalibutan, wa ta mutuo nga naay pagkabanhaw gikan sa mga patay, wala ta mutuo nga naay kinabuhi nga walay katapusan dito sa iyang gingharian sa langit, nan kita mga katawhan nga wala day paglaom. Apan karon si Kristo nabanhaw nagikan sa mga patay ug nahimo nga una sa mga bunga kanila nga natulog. Dili nato pwede panghimakak. Ibasa nato ganina upat ka ebanghelyo. Ibasa nato ganiya ang pagwali ni Pedro. Kay sukat nga pinaagi sa tao miabot ang kamatayon, pinaagi sa tao miabot usab ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay maingon nga diha ni Adam ang tanang namatay, bisan samang paagi diha ni Kristo ang tanan mabuhi. Og mao kana ang ato nga paglaom nga mga Kristohanon. Kita mabuhi o mabanhaw magauban kaniya. Mao na ang kamatuoran. Kung wala kita ni ana nga pagsali o pagtuo sa iyang nga pagkabanhaw, wala usab kitay paglaom nga kita mabanhaw gikan sa mga patay, unsa may pulos sa imong kinabuhi sa imong nga pagtuo sa imong pagkristohanon. Walay basihanan. Wala kay padulngan. Kristohanon dapat nato nga pagatuuhan, saligan, ug mao nga kita anaa kay gayud sa pagbasa sa iyang pulong aron anaa ang ato ang kasiguruhan diha sa iyang pulong dili sa pulong sa tao. O ikaw higala nga naminaw karon nga wala pa gyud magatuo niini, nagaduha-duha pa. Nasiguro ka ng imo nga pagtuo kay wala kita makahibaloa sa kutob ang ato ang kinabuhi. Basin karon lang nga adlaw ang imo nga kinabuhi pagakuhaon ka na sa Ginoo, asa ka man padulong higala. Kung wala ka magatuo kang Ginoong Hesukristo, isip imong personal nga mangluluwas o Ginoo, wala ka maghinulsol sa imong kasalanan, wala kay padulngan, walay pagkabanhaw sa imong kinabuhi ngadto dito sa langit. Adunay pagkabanhaw, yes, pero pagkabanhaw nga ikaw banhawon ngadto dito sa linaw nga kalayo. Og dito ikaw itambog, dito ikaw mag-agwanta sa kainit, kalisod, kaapiki, kapait. Sa silot, nga ngayon lang nimo pagadawaton, tungod kay ikaw makasasala, wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala ikaw magadawat kaniya, isip imong personal nga maluluwas o Ginoo. Hinumdumi ka na higala. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun. Salamat o Dios na ini nga kapunon. Og nagaampo kami nga ikaw Ginoo magapanalangin sa imong nga pulong adto sa mga singkasing sa naminaw. Panalangin niyang matagusa. Among itugyan kanimo kining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28.
Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.